bilyonaryo na ang anak nila, ang anak ni Zarate, Congressman Zarate, papobre-pobre, pakuno, bugados, mga komunista, haing kaputa mga anak to ang eskwela sa Amerika, to as Europe. Tanan halos ng ilang mga anak. Anang mga anak sa liderato, to as gawas ng eskwela. Kinsay gagasto? Gagasto sa NPA. Diyan gikuha sa NPA, gikawat nila sa tao. Muna ako ikabili ninyo. Di mo mo too, o mga istoryata. Inanta mo, ako'y musaka o ako mo'y manaog. Wala man problema sa ako. Kung inyo po kong patyo, sama po. As there is a time to live and a time to die. Ang gobyerno andam. Naminaw ko ni Anthony Season, tigas siya para kanako. He was a matter of fact, sort of a hero among the young people at that time. Kami ni Secretary Bello. Secretary Bello mo ni abogado sa mga komunista. Pero lawyering lang na. It's part of lawyering. Nobody should begrudge you for muna panginabuhi ni mo. Dako siguro bayad ang komunista sa iya. Hantod karon ang akong ingong peace and order ang kaning komunista. Mga po na lang ko sa tuhod, na ano ko'y apo sa tuhod, na alang gihapon. Unsa bagoy gusto ninyo? Nga ang kalibutan mo boto para mo makakita og unsa inyong tinguha. Unsaon pud ninyo paghimo ni ana? All these 53 years, so sa 53 anyos, wala mo'y gibuhat kung dili mangguba og pamilya, mangguba og mga butang sa gobyerno, kanang mga investors, musulod nga na sa medyo kaluyan sa bukid, inyong sunugon, og di maghatag og buwis, tanan patyon pagyud ang mga tao. Wa ko kasabot ninyo. You want to overthrow this government? Wala mo'y bangka ang yawa. How do you propose to do it? Kamong nasa barangay. Kaya ang hotbed sa komunista, ang mga barangay, di man nila kaya ng urban. Kaya kada mga urban, okay na sila. Na sila'y trabaho, na sila'y kikita, na ay negosyo. So anak mo sa kabukiran, kinsa may inyong gidaog-daog. Gidaog-daog ninyo ang mga pobre nga naa sa bukid. That's what it is actually. Inyong panguhaon ang mga bata, hilabtan ninyong mga asawa, o masuroy mo, wala ang bana. O sa may gusto ninyo? 53 anyos, nangamatay na lang inyong mga kauban, gilubong diha sa bukid, wa kay mo kibaw, nakalimtan na agasa na, moingon na lang, nilakaw man to siya usap, gabi, wa na mong balik. Wa kasabot. Wa kasabot sa mga leader. Hantod kang season. Ug wa siya kasabot ana nga ang pinaka daog-daog aning insurgency problem and the thrive on the poor gilabula poor nga way edukasyon in town mo inyong daog-daogon kwaon ninyong sundalo para mamatay lang
wa man gadi may pension. Musukol man sa ako ang gobyerno na ako'y tangki digira. Daghan. Na ako'y mga pulis, daghan. Na ako'y mga sundalo, daghan. Paugatay na yung awaya, in one of the encounters maybe maigo kagyod. For nothing. Niadto singgit ninyo pasista. Gisabay mo pasista. Ako magpasista o ako magpasista, ang military ang mupatay sa ako. O dili magkudita na sila. Mangawat ka, ang imong gobyerno, imong yaga-yagaan as if it is your own property. Ang military dili na, ang police di hiritan kayo na. Muna warning sa mga leaders. Kung imong trabaho lang, trabaho niya, trabaho na ko akong trabaho, okay lang. Mura man diha sa gobyerno, wa may nag-ingon nagpasalig. Kamu diha, kagunit gani imong armas. Kay kana gong armas para sa mga laki. Mura na og diamante nga sing-sing. Ang among bisyo dili magpalit og mga relo, mga mahalong na. Ako seko lang. Ang akong kakuan, ang ganahan ko mga baril. Mo po na, ang kanang na ang dugay na sa bukid, ng muragi daog-daog, makagunit og armas, tigas na. Overnight ang inyong utok mo bali. Mura na mughari, nga wa na'y masukol ninyo, kay tigas na mo may baril mo, kinsa may inyong kontra, ang pobreng nagtanom sa bukid, nag-uma sa bukid, pangayuan pa ninyong kwarta. Paminaw mo ha. Kamu mga komunista, paminaw. Ano inyong mga leader, kamo sugoon mo, taxation, kwarta. Ngayon mo, hatag ninyo sa liderato. Kanang ilang pangilkil, extortion, at that, tibuok Pilipinas na, anak ka ng putang ina, tanan nagbayad. Mga mall, Manila, bayad na. Bumbahan ka na, pabutan ka. So, may mo hatag. Ang inyong liderato, bilyon ang kwarta. Tagaan mo sweldo, o makakil-kil mo na, o wala makasunog mo traktor, bayaran mo. Muna kinabuhi inyong gusto. Karon, kamong nakasabot, ang gusod sa utok ninyo ng akong mensahe, ako, di ko mapildi, di man dato, di man pud mi pobre. O salang kami kalangyaw, pirang akong inahan. Kay taga dire, ang akong amahan langyaw, nilangyaw at Davao. Luis Ginoo, nabuhi mang pod. Pero ako ray makasabot ninyo kay kami kanang university sa Ateneo sa Davao, pagatpatan ang likod ana. 1950 na abot me. Nag-ulbok og akong papa og balay only to find out nga naa na day tag-iya. So, ang gobyerno god saka well, di na ko sila mamahay. Kaya ni ato ang Mindanao dako. And the Americans wanted to cultivate and exploit Mindanao. Nagdisod sila og sulod. There was a resistance. Kay may poste ng Aris Mindanao na anay poste kadaganan ang tao. Unsa man na Islam.